Ebanghelyo mga igsoon, sumpay kini sa gibasa natong ebanghelyo kagahapong adlaw. Ug dinhi ato makita kung unsa paginayhinay nga gipailan ni Jesus ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tao. Pinaagi sa paghimo og maayo, pag-ayo sa mga masakiton ug paghingilin sa mga giyawaan. Siguro kuman nga panahon di nato makita face to face ang atong Ginoong Hesukristo. Apan nagpabilin ng iyang presensya mga igsoon adlaw-adlaw sa atong kinabuhi matag karon og unya. Doon na tayo siguro mga taglaong pa idolo karong panahon na. Kung atong i-compare, siguro mao kini ang kasinatian ni Jesus sa katong panahon nga gidumog siya sa mga tao tungod kay nahimo siyang idolo sa mga tao sa iya mga maayong binuhatan o paghimog mga pagtambal sa mga masakiton. Taglaong pa nila ang mga tao na attract kang Jesus tungod sa iya mga gibuhat nga maayo. Ug mao kini mga igsuon ang atong pamalandong karong adlaw. Daghan tay mga kaigsuonan karon nga nangawala, wala mahibalo kung asa padulong, wala makaila sa atong Ginoo. Mao nang kita nga kanunay nagsunod kang Kristo ug isip mga sumusunod ni Kristo, mamahimo unta mga instrumento aron makadani kita sa mga tao nga mga nahisalaag. Kani kung sundo nato ang iyang gibuhat o kung sa may gibuhat ni Jesus ang paghimo og maayo. Kanang paghimo nga puno sa kasing-kasing nga tinud-anay. Taglaong pa nila, genuine kindness attracts people. Kining simple nga mga butang nga atong gihimo nga maayo o maradyaw makapadani kini sa mga tao dinhining kalibutana. Si Jesus nag-ayo sa mga masakiton. Si Jesus nagsangyaw sa maayong balita. Si Jesus nagpasaylo sa mga makasasala. Kita mga igsoon sa atong mga kasinatian, unta na ato usab himuon kining mga butang. Kasinatian sa pagkamaayo, kanang tinud-anay nga pagkamaayo aron makadani kita og mga tao dinhi sa kalibutan. Unsay atong mission karon nga ato untang paningkamutan nga ang mga tao makaila sa Dios di lamang sa atong mga maayong sulti apan pinaagi sa atong mga maayong buhat. Let us get the people to know more God more than our words but through our acts of kindness. Dili lamang kita mamahimo mga buutan o mga balaan apil usab ang paghimo og maayo para sa uban. Di nato tugutan nga mahuman ang adlaw nga dili kita makahimo og mga simple nga mga butang nga makapaayo og makahatag og kalambuan sa atong kaigsuonan. Kini mo'y atong hagit karong panahon na ang paghimo og maayo sa atong isig katawo. Atong hunahunaon og hinumduman kanunay that genuine kindness attracts people. Huguntana sa katapusan atong paningkamutan nga sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi ato kining mapuy-an og mapaambit sa atong kaigsuonan di lamang karon kundi hangtod sa kahangturan. Amen.